Hi, good morning. Ako na po ni si Manang Hilin. Diyan na po ko sinangka. Kamusta na mo diha? Mong tanan, kamusta? Labi na katong tos laing layong dapit. Kamusta na mo? Ug labi na katong naghatag og kuan package nagpadad tong Violeta nga baon sa to. Kita ko sidang kuan. Daghang salamat ninyo, ma'am. Sa itong package ng ipadang Violeta. Kaya bago siya sudad to. Pasalamat lamang ko nitong mga malumong kasing-kasing katulong tabang ni dito sa munting lupa. Ng tabang ni Upa Violet. O ni Rosemary, wat-wat laban diha, madam. Mutsata ko nimo og ngadto na ko sa Wang Cortez. O ni Ma'am Gaga, kamusta? Og belated happy birthday day ni Dong Carlos, anak ni Manoy. Og ni tita, oy, belated happy birthday dong. O kay bodeg kuan birthday nimo gahapon, away ra maghang message nimo belated na laman. Inami belated na kamusta man ang Linda? Di pa ko sa among tipos puti. So tambadanan lamos nangka. Kainit ba lagi og panahon. Dali sa ko pero mga sunod adlaw mga tuko Cortez kay naligi ka tong obligasyon dito sa Wang Cortez. Kamusta na mo mong tanan? Katong naglantaw sa hang video, kamusta na mo? Daghang salamat. Katong nag-iba shout out na mong tanan kay bawa na mong kinsa. Kamusta mo? Amping naman mo diha. Di mo hatag-tatag saan. Ug istorya. Katong tanang nag-comment. Salamat. Ug ni Madam Lilian, salamat pud madam. Gimingaw na minimo madam. Mingaw na minimo. Ug labi na ko kay wa na yung order naglumpia. Basig makabalik kag Pilipinas. Order na pod pohon bitaw. Tambay-tambay sa Medalis nangka kay sabot-sabot mi gasan manong plano may mga ligo mig sapa, mangawang kuno may or manuso. Og magpasalamat ita sa labaw makagahom nga karong adlaw karong orasa. Nagpitik pagatong kasing-kasing og naglurat agatong mata bitaw karon di ay Mayo 26 birthday dalo sang pagumangken kang John Mark Burato anak ni Florisa Burato birthday ron niya karong adlaw. Ako kay bawog unsay kuan dadto. Ulit lamang ko nimo Jan, happy birthday Jan, I love you Jan. Amping kaunay sa imong paglakaw-lakaw kay primera ba ka mag-drive na imong motor. Amping kanunay Jan, I love you. Dan hatagan pagka daghang birthday nga maabot sa imong kinabuhi Jan. Padayon sa imong pagkabutan nga pagkabata. O di bata kay ulitaw na di ay. Padayon sa eskwela ro makalampos ka sa imong tunong sa imong pangandus imong kinabuhi Jan. Amping kanunay. O katong mga tao nga nagsubaybay sang video, daghang salamat nito hinatunta ang Ginoo magabanjo kanunay og katong mga malumong kasing-kasing hinatunta nga magapaw-apaw pirmi ang itong mag-apaw-apaw ang itong grasyang maabot sa itong pagpaningkamot haamo dapit sa laing-laing lugar labi na sa layong dapit katong ang tita nga nasa Amerika si P. Kamusta niya ma'am? Amping ma'am tita mas kura ba kay inig ma'am pero maangay mo inig ma'am nag-alaga sa siyang kuan siyang alaga nga tiguang nasa Amerika amping mo diha kanunay. A few moments later. Mama ni uli dari, mama kaon. Ning dari magbalik, balik ikuha. Panapo prami. Panapo alya na. Panapo. Si Roy. Aw. Hagbay, ganira po. Tapos namalig ni uli. Gabriel. Gabriel. Kini lagi mahugas. Guys, aw, di mo tamo ang hugas. Tapang ganun kasi ba? Oh, Flor. Sam-sam tasapa. Lima. Punta Ban kanay. Na sila kasama na. Sapa man ni sila.
Magbaklay naman tayo na inay. Ay, ano nan? Baklay ka. Buang na. Maligos. Ang buang na. Bayad, buwan sa init, baklay. Baklay ko na sa patay. At tela rupina. Kamu, kung ibaklay na mo, sugod. Dari mo pang laptop mo na nung ili. Asa? Tanay tayo, na, o sinanay. Abang-abang gawa mo sa dahil. Ay, di mo musugot. Susugot nung tunay, Len. Ah, musugot ka. Ay! No, gani kay tuog. Di ko matuog, mga iniingin naman ito. Ingalap din sa gabi dito. Ngit-ngit mo karito sundanan. Ngit-ngit man ang pinag-asa nga. Ano man ah? Dito pa matuog, magparudog. Wala ka day. May bladyo ka. Magparudog, parudog na. May bridyo ka. Matuog na nagabi. Tog, nagkadlaw na siya. Sa duha nagkuhan, panihapon. Lugar ang Like dali. saging dari. Ano kay saging? Kanang, dungagon. Atutong murado. Agan lagi. Kalau mo na pala yung ginamos. Hindi mo yung na. Kasi kang saging. Saging ito ulit ah. Saging, bugto, kang saging. Hello, kamusta mo diha? Basta mantaghan bitaw. Oo, ang kakawa mo ko kita dali. Jadi alam ko sa bahay. Wa, adto dito. Aliana ra, gidang Aisa. Nala sila na uli na. Hagbay. Naghatod masrool gabi. Karne. Inyawan. Ini sila langgam. Aw. Da. Hindi mo sudan ron. Oh, Pero nasugba. bilin. Ah. Nakaw na uli na nga rin. Kaya maligo ka sapa. Aw naman sa kukuha nang. Pero kung sa ito sudan nang. Labaw po na undod na mo na sige pangluon. Loon lagi ko sa pag-ibig. Kaya na imalun sa Ang nandun diha. Uli nga rin kay mga ligo ta sapa. Nagabing inita dari. nasa musilari ang inita. Magka-high blood.Ag-init. Hinihingi ibig baklay. Nanay karon maligo mi. Kung na pinakatayo sila. Patay. Kita. Asa ka dong? Sapa lagi maligo mi. Galing. Kung saan ang pinakatayo sila isa yung trabaho. Ano sapa ba? Pila ko nung katuig imong SS sa imong pagtrabaho. Ay, muras 12. Oh. Nalusi ko na. Siya. Katuig ha? Kalon. Nakaloon ko no. Kalau magitulo. Nakaloon ko na yan ha. Kay sino ang di ka katuig. Ay hinam diha. Uli nga rin kay mga ligo ta sapa. Kay manusok ta. Uli ang tako karon nung natay. Mata na kay manusok ta. Ito ta sapa. Manusok og mga wang ta. Mag-vlog ta. Manusok og mga wang. Sapa. Aw ako si Ibs. Tanaw sa imong vlog. Huwag na ko ilod. Diya parang sarang ito ko na ilod. Manusok lagi ta og mga wang. Karon lagi na na. Maghinahinay na lagi na lang to. Sino na siya. Tatay siya Liana. Mga mga naman sa musilari. Di ka sa tipunan. Yung sobrang sudan nga nagsuda ka lang pura may ginamos. Kaya di na mo hadlag na mo kakarni. Kuhaan ang ganang unod niya. Isa pa mo. Ganang way. Unod nga si pura may di mo na mo kakabaw. Kabaw may gamang da. Kaya pila may magitayo sa luto dito nang. Kape bayad nga mo sa isuon. Nga mong ibayad. Bawa pa ipahin ng sipol matoy ipahin ng dan. Di man ako. Dugay ka sa mga kita, promise. Papalagay kay katra may kinami giuli kay si Ariana mong gihatod. May nakaangin nga para sa unang wa matog. Gusto kang balik taon na nainta na. Namo tay. Ha? Oh, nainta na ang taon. Mga takid. Dahil hindi ka rin magkado. Tala lagi karon ra uli kay manuso lagi tag mga wang sa sapa. Kuhaan. Di ka po na po dari Cebu. Yes, pura may nandam na sa kay mga wang man ha. Manuso. Ito tayo po, mo basta tayo to kay Kuan, tuas rupina itong tandaan. Inapatay. Kay mananam ko diha. O ginong dito. Nagsusuka. Uyob din sa Rupina Ara sige na magpananong mo pa kanyang abot. Uyob din sa Rupina din. Okay na. A few moments later. Habla ka sungagun ka. Sa grabe na gasa. Pakija ba ka na. Di ba ka naturo. Kisa nang baligja. Rinay panghugas na yung mga antanay. Hugasan. Marami. Ano gasan mo na? Sa mga gikandoy. Kaon. Eh, Mo na pang. pangatag na eh. Isa ko na mo katipunan. Doy. Pangatag na eh. Tanong ito lang. Nanitanom sila yung ana. Duy. Ano pero may hugas. Hugasan mo. Duy, tes kundi. Kami. Ora na. Kubi. Utang. Di lagi kubi. Di ko purami. Ambi. Tagkula na ng kilo karon.
Hanap lang sa purami. Kuan eh. Nahali na na imong sampin purami. Kisabak. Pauling ka kay Ate Jocelyn ako. Kapag ko. Kalipog ko na eh. Kinaano ko na kay. Malibang ka. Nanggasas undoy o grip. Di mong tae dali. O kani ba yung nga na? Lumboy gagmay. Kilaw. Sila na yung mag-deliver kay mga sukong na eh. Uy, ko daan ni. Lumboy. Lumboy. Lumboy gagmay lagi. Na, pag siya kailat akong lumboy kami. Masam na. Kaya ka. Grapes. Oo. Di. Brief. Brief ni kuan. Brief lagi ni. Uy, salamat nay. Kitagaan ko ni mong lumboy nay. Nay, ahas ang kuluruy, nay. Mura Ay, po una karne na. ba? Ako din, mukha sila sa si Paul nagkaon. Ano na? Ay, sa balik eh. Ini tanyo. Katapo naman. Ay, salamat. Kakan may lumboy gagmay. Nay. Ngayon. Dali ngay day. Hindi ka makain nga ni day? Mukhaon. Halaga jud. Hindi ka mukhaan. Di mo ka nog saging, tundan, lakatan, tundan, di mo ka nga ni, ano mo? Bado ba ka di makaputas? Pura may di ko makasalya na, Flor. Isa sa po mo to. To ara man ni sa bagyo ni tanan siguro. Mukha na sa undi, mukhaan gina. Natanong sa tapin na ron. Mo ba? Iba man na po. Kuha siya, sidlis na siya. Isa mo tanong umalis oh. Pwede na matanom na. Naldiso. Na sa mga sidling na. Mo ba? Palitan ni mo sibling na. Palita dani mga pa. Dari asa mga tanong. Bugnaw. Di ni mabuhi og di ni mo himuag baybay nga. Bugnawon. Ay, ka po. Ato na may tanong sud sa Mura ni durian. Intun. Lala, dalaw day ah. Ano siyang kau ah? Ano kau day? Kaon. Ini nagbunga sa uway nga pasan. alam din ikaw ah. Ano kau? Mindanao. Ate Jocelyn. Ilog mo sakal. Lang bidang parami. Pagkapot sa kahoy. Dusmil pa nito. Ha? Dusmil. Kam is din ka. Dilain mo to kay mo man to. Tumuhila ka. Slum. Mahal man. Salamat ka na hatag di mo mahalin nga kau. Ang sta kini di man ni. Taprami, balik ko Dapat kami tamis ba? Paan ko nito? Santol. Kaya mo palitan na din Wa may natagtagan pan. ng tagnay. Kaya po naman da. Ka. Pare tay ba nila sining. Hadong nagmadupad. Amo din ang balikan. Balikan jud, balikan ganitong kaundaan. Hali mga Tamang gagusmin. para silang silong gibot sa kung sabong de bro. Mo pa vlog ni mo rin nangaon ta siyang rulitong disik. Aba, nangangalam na nila nag-vlog mo tamo. Lumboy ka may. Salamat darite. No, marami. Disik ng undo yung gagmay. Salamat ko no. Madam Sulinyang. Kayang kawo. Oy, so ba ka to sa rep? Kawo. Tapos gamay na eh. Hey. Kawo ra. A few moments later. Tag! Hi, bag na likod. Kuno be? Pares lagi na. Ha. Pan sa Grabe. Nay. sa bag. Sa isang tag isang kawo sa balbari oh. Sa grabe bag. Uy, may kag ko. Sa sunglass pod. Ano gipadanin mo? May Sa grabe. Salamat. Madam Jocelyn. Ato bang kuno prame be? Idudungi tang-tang. Remembrance nay. Sa remembrance mo din mong tag. Di sud sa bulsa. dari. Sa grabe sa bursa. Siyempre. Ato bang dari? Dusa. Sa grabe. Ang mapahanin sa isang kao. Oh. Kuna ko Singan sa kao. Calvin Klein. Ag kanang jacket ni sa mana. Kamista nagasud ka. Gikan ni Ma'am Jima. Ug ado vlog. Ma'am Jima sir ado. Sa ado. Aw asam dai mo mamista. Nada pa ko dito yung ano. Anda pa ito. Nabo ko nun ay. Ano rin na isa Pag si kang Andre, tagai. Pero ang gaan. Ang sana mo nagdo sa rip na eh. Sabi na hanggang ko. Apa? Lollipop? Tambo uhaw yun noon. Undo na to. Salamat doy sa grapes. Ngagön ya kada. Kasaman mo, hinay-hinay. Ano mo na? Awara? Lang pug init mo. Ang ko lagi tanong lagi na ng alaos. Sige, balik mo namin ay. Hmm? Sige, ayan na, ulit ka magka-grapes yan na. Hito tayo sa tayo na eh.
Dugang. Na bakalan. Sorry na nga kayo. Salin na ba yung salin? Kapay na ba yung tungang Tako ni daan. Tako ni daan. vitamin nga, plus na vitamin nga. Atong rin padagis lasang. Namin nagas oh. Haling. Hamaron. Prami. Bye-bye. Palite ko pan tapurami. Paano mo? Ito na ito, paano? Ano ba siya ni? Ha? Nasining. Wami snack tapurami. Hala ginoo ko. Diyan ko, iya kuya, iya, dyan. Hala ginoo ko. Wa ko luy snacks kay hiddaw dali jagpan. Ako. Bye-bye, Ampeng. Napay pa nay. Ano ay pan mo tayo sini.